Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kebayan ninyo! Pagtawag ko ambulansya! Ano ba na sa ospital? Kaluoy sa tiguan? Tito Maynard, naunsa mo din siya? Wa gyud siya matabang. Nakabsan gyud siya sa kinabuhi. Ong walok uka. Arilok uka. Rakutin dasan kap mani. Warap o ka. Gangap as nguli. Ato siyang ipakuha sayang mga kabanay. Ug atong ayudahan ang pagpahimutang sayang haya hangtod na sayang lubong. Nahitabo gyud ang iyang giwish. Nga mahimo na kuno siyang mamatay, humaniya gibutiyag ang kitipigan nga kamatuoran. Ang bandita nga tar sila. Nagpaila sayang kay responsable. Hinaot pa unta nga way mausab sa imong tinagdan diri nako. Maynard. Way mausab, Rolayda. Langga. Wa yo'y mausab tali ka na duha. Salamat, Maynard. Oh, Oh, kinsa nang nadawag nimo? Wa man ko na nimo tubaga. Imurang gitanaw. tabaga ang yabag nga tar sila. Oh, naambi. Hello. Tarsila. Hello. Ikaw mo dahil na nakatupag, Ma'am Rolayda. Sultigon sa tuyo mo. Taon sa naman itong tiguan. Wa na matabang. Nabugtuan gyud sa iyang kinabuhi. Visit siyang dako. Dako kay sagsa nga nahimo na ko. Husto na kay patay na siya Tarsila. Bye. Mamauli talang niya. Ay, sapot-sapot niya. Kalma lang. Magpasugo lagog tao nga mo'y magkaasis unyas kabanay na matay. Brena, anak. Dili ra dai kay kanako kanahimong irresponsable mamatar sila. Kundi lakip na ngadto sa akong kaluha. Brena, hidaot nga dili ka mausab na ako, anak. Dili man na mahitabo ma. Kay bisag unsaon inahan man gid ka. Kutob ra gid ko sa akong kayubos diha nimo mamatar sila. Si Krisya. Wa pa na ako mamati gikan na yan nga iya kong gipasailo. Sabta siya ma. Kay nakaila na gid ka sa batasan ni Krisha. Sa pagkabati na ako sa mga gipanulti atong tiguang, wa ko makasabot sa akong gibati. Mura ko galutaw. Nakalitan ko. Kaya nagtuugid ko nga batang lalaki mo dungan kong hibugso na itong tao. Naluoy ko ni Ma'am Rolayda. Nabala ka imtawan siya nga tingali ko na umabiya si Krisha niya. Brena, Ang sunod nga gusto na kong madugogi ka nimo mismo ma. Nga mutugan ka kung si kinsa ang among amahan ni Krisha. Kinsa man gyud ma. Kinsa ang among amahan. Brena. Mao ba? Huwag yun siya kitugan kung si Kinsay atong amahan, friend. Wa gyud Krish. Nakatay amahan. O naglibog na siya og si Kinsay iyang itudlo tungod sa kadaghan niyang laki sa iyang kinabuhi. Oh. Sorry ha, nga medyo hangko man no tibatong anak niya. Nagkasaway man gani ko niya. Sawa pa ko mahipaw sa kamatuoran. Unsa nakaroon nga nasayod ako, inahanday na ako siya.
Krisha, Makapasagmuyo lang kaayo pa. sabto na lang gud nato nga nahimo tang bunga sa iyang sayop nga mga desisyon sa kagahapon. Mahimong dili ko makabasol niya. Pero dili sab siya makabasol nako. Kung nga nung mao kining akong gipati karon. Gisakitan ko. Nahiubos kay Cobra na. Hisabtan ko ikaw, Krisha. Kung mahimo pa lang nga makapili tag inahan. Dili gyud unta mahitabo nga siya ang akong pilion. Gusto na ni anak, Krisha. Please. Sakitan ko nga maminaw. Ni prangka lang ko. Kaysa pagkatinuod lang. Layo ra gid kay siya ikumpara ni Mami Rolaida. Krisha. Unsay mo tuyo na ko, Persen. Rolaida, alaot ka inig-abot sa hustong panahon. Maangin kagyud sa pagkapukan ni Minard Buenavides. Hey, murag ikaw ba tingali ang imong kulto mo o ang paingo ng mapukan, Persen? Ingon gayud ni Ana ang panagsangka. Sama kada sa panggubatan, may mudaog apan adunay makaangkon og kapildihan. Pero naglawig na sa kadaugan ang kapatiran sa espiritual sa mga Benavides. Ayaw kayo og seryosoha kanang bahina. Kay basin baya og tablara ang among baraha. Unsay buti mo ipasabot? Rolaida, kinsay nasayod og sa pag-abot unya sa panahon ang akong kapukanan inyo sang mahiaguman. Diha kang dapitan na sayo. Kay daghan sa mga miyembro nimo Class A ang ipalidas mga Benavides. Tingali og nalimot ka nga ang kulto ni Minard ug ang kulto ni Amahang Barsido managsamang nagsimba sa Dios nga sungayan. Apan maski kahimutan ang kulto sa mga Benavides, Persen. Dili na ko makigdebate nimo anang bahida. Apan kinilang mao'y akong ikasulti nga atubangan sa atong giampuan o gisimba nga Diyos. Patas ang kadaugan ug ang kapildihan. Kaya ang matuod nga kaaway sa mga satanista mao ang mga Kristiyanos nga nagampo o nagsimba silang Ginoo nga si Hesukristo. Persen, Rolaida, nagbato na og kasuko si Minard ngadto kang ingrasya. Tungod kay nasuta niya, nasukwahi kaayo ang pagtulunan nga gitudlo ngadto sa Batan-ong Benavides. mas nasayon pa di ay hinuon ka kay kanako. Panid ilang kinianang bahina. Gibati ko ang kaluoy sa kong higala nga si Ingrasya. Senyor Supremo, sa akong tanaw, dili na nimo bada ka ng imong anak na si Dong Chumari. Gusto ka? Ug naray ka na sa kong hunahuna. Dakong sayop nga gisali ko lang siya. Sa iyang yaya nga si Ingrasya. Niatong bata pa siya. Hangtod nga nagdako na. Sa ato pa, dako og natampo sa Ingrasya sa taras karon ni Dong Chumari. Oh, Senyor Minard Benavides, wa ka kaison ni Ingrasya sa iyang bulsa? ayaw susuli ang imong supremo. Sinvergüenza. Sa sunod, ayaw lang yung sulsuli pa si Maynard. Husto man sa akong gisulti. Dako og natampo nga dili maayo sa batasan ni Dong Chumari ang iyang yaya nga si Ingrasya. Ha! Unsa ka di ba hitabo ni Ingrasya sa mga kamot ni Maynard? Manubag kagid nako tarang sila. Rolaida, Huwag yun ko makauyon nga nangintriga kang Maynard batok sa yaya ni Iho Jo Marie. Ma'am Rolaida, ayaw palabi. Kay tingalig mo baliw niya og kalitang hangin, ug ari na sa niya mo pabor na ko ang swerte. Unsang swerte ha? Klaruha tarang sila. Tingalig mahingangha na lang unya ka. Nga ako di ay mao'y dad-o ni Senyor Minard sa kaminyoon. Nagdamko ka ba nga nagmata? Ha? Ako ang gusto sa namatay nga Senyor Benedicto Benavides nga mao'y mahimo kapika sa kinabuhi ni Minard. Ilusyonadang tabili. Ah! Oh,
Ginapa ko ni mo. Musukol ka? Sige, sukol! Sukol! Carolina. Ayaw lagi paghinilastar sila. Biset ka! Lakip ba ka ng bahina, gihimo na ng isyu. Oh, lakip na ka ng bahina, Ing. Laida, Nasagpaan ko kyud si Tarsila. Kay wanak ko makauyon. Mura ba og gusto siya nga silutan kas imong pag-agak ni Jo Marie paingon sa katarong? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!